Inay magpahangin lang unta sa payag, namatay ang 80 anyos nga lola. Human nabanggaan og motorsiklo dihang patabok sa dalan sa Davao City. Ang nakabangga, 14 anyos nga rider nga gisibat lang matud pa ang motor sa ilang balay. Nakaalerto si Brgy relator. Sa CCTV nga kuha sa dalan sa Purok 8 Upper Piedad, Barangay Bato sa Turil District, Davao City, alas 2 Miyerkules sa hapon. Makita nga hawan ang dalan. Taod-taod pa, makita ang pagtabok ni ining naka-green ug suot. Gamay nga tikang nalang unta ang kulang, makaabot na siya sa tabok. Apan, nabanggaan siya sa naghaguros nga motorsiklo. Sa kakusog sa impact sa pagkabangga, nalagpot ang biktima sa kilid sa kalsada. Nakahiagom siya og samad sa ulo ug bali sa batiis. Gilayon siyang giatiman sa mirespondeng barangay responders. Nadala pa ang biktima sa ospital, apan nakabsan sa iyang kinabuhi pagkagabi. Ang biktima usa di ay ka-80 anyos nga lola nga residente sa lugar. Mitabok ang lola aron nagpahangin sa payag nga anaa sa tabok sa dalan. Ang nakabangga, 14 anyos nga lalaking rider. Nang magsila na magpinasulay sa mong kaugalingon, pero ano may mahimo, patay naman gud si mama. Bali-bali, pag siya bali batiis. Bali pa na, bangag yung ulo diri, di ko lalim nga. May imagine mo nga nagtingab-tingab na siya. Di lalim. Sakit yun. Sumala sa kapulisan, gisibat lang di ay sa nakabanggang minor de edad sa ilang balay ang gimanehong motorsiklo. And then ang kaning motorcycle, sir, gibilin lang ni sa tag-iya nga uncle sa driver sa nga minor de edad dito sa ilahang balay. Pero ang iyahang nga papagod, sir, iyahang mama is wala dihaan ng higayon na kay nagtrabaho, mao ning naka-chance o gamit kining minor de edad sa motorcycle. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa mga ginikanan sa nakabanggang minor de edad apan ni dumili sila nga muhatag og pahayag. Kung pwede pa lang nilang po may maluoy sa kuan na pabayron ko siya insakto. Kung kulungon iyang amahan kung bata man ang nag-drive. Kulungon jud iyang amahan pero kay problema po may kay lisod po. Pabayron ko siya sa gasto jud siya ipagahon na mo. So karon, sir, nagpaabot pa og kanang final nga decision, sir, no, ang family sa 80 years old kung mo-file ba sila og kaso against sa parents sa concern, no, sa driver kaning minor de edad for civil liability. Nakatakdang i-turn over sa Davao City Social Welfare and Development Office ang nakabanggang minor de edad alang sa interventions. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Brgy relator. 1 Mindanao.